Barangay Kapitan Roski Piel sa Barangay Dunya Consuelo, dako ang pasalamat nga karong tuiga una ang iyang barangay nga napahigayunan og community-based drug rehabilitation program. Ang CBDRP usa sa mga lakang aron mahimong drug cleared ang barangay. Ang Barangay Dunya Consuelo adunay kinatibuk-ang 75 ka mga person who use drugs. Apan sa pagkakaroon, anaa na lang sa 50 ka mga drug surrendery ang barangay sa katarungan nga atoa na sa laing lugar na narbaho ang uban kanila. Matud pa ni Kapitan Piel nga ang mga piwod sa Barangay Dunya Consuelo hayag na ang panagway ug wala na nag-apil-apil sa ginadiling droga. Dako ko pasalamat nga karong tuiga una napili ang ang barangay nga makapahigayon og barangay drug cleared. Dako ko pasalamat sa kadaghan sa pilion unta kami mo na pili. So hayag na kay mga dagway. So ubot pasabot nga na likay na gid sila sa mga katong mga droga no. O dayon makita po nato sa pag conduct og meeting kada bulan sa PWODs nga interesado gyud kaayo sila nga mga pilbot pasabot. Wala na gyud sila nagkuan ng mga butanga na gamit. Si Barangay Kapitan Roski Piel sa Dunya Consuelo, nagawag si Kapitan sa tanan nga katawhan sa barangay nga likayan ang paggamit sa droga kay makadaot sa pagkatao ug wala siya nagpokus lang sa mga PWODs kundili ang tanan nga katawhan sa barangay aron kanunay nga malinawon. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, Dubuli 45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Tanag, Sarakbayan.